Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw ni ining handumanan sa usa ka awit. Og ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ni ining akong kaagi. Ako si Inday. Sa dili pa nako sugan sa pagsaysaya ang akong kaagi, palo pagtugtog sa awit nga naguluhan, Gulong ng Palad. Ma, naunsa man ko? Sakit ka akong tiyan. Inday, kaon sa manas mama nimo. Gisakitan man ni siya sa iyang tiyan pa. Dali, Day. Dadun ka na ako sa ospital. Dali na. Ayaw na. Ha? Kay, nahibao ko nga. Dili na ko magdugay ini kalibutan. Day, Shara. Pila na ko katuig ka nag-antasing ako ni sakit. Nahibao ko nga wala ni kayo. Ma, Kung wala gani ko ining kalibutan, ayaw pasakti si Inday, ha? Shara. Day, Shara. Alo, nagilak si Papa. Pa, Inday, nga naman ka. anak. Patay na si mama nimo. Ha? Kibiyaan na ni mama nimo, Inday. Pa, nga nang hipos man ta sa tong mga gamit. Mama nila tagpuyo, Day. Ha? Asa man ta puyo pa? Muato tas Davao. Sige na, andaman na imong mga gamit ya. Kay mularga dayon tas Davao. Uy, bayad eh. Ikaw magudoy ni. Imo ni anak. O bay, bless ni Tatay Silso nimo og Nanay Linda. Bless ko, tay. Nay. Pagkabuutan, bataa. Pila na may edad ini? 10 anyos na. Ang taon. Kabata pa di ay ini nga gibiyaan na sa inahan. Mao lagi. Ipahimutan ang inyong mga gamit, Ray, bay. May problema, bay. Salamat kayo. Salamat kayo. Unsa kayo nang gistoryahan ni Papa? Inday, Pa? dali ra gud. Nga naman pa? O anak ba, kinahanglan akong mubalik sa Cebu. Og bilin ng una ka dinhi. Dili ko musugot. Oh, Inday. Ayaw lang ko ibilin din eh, pa. Anak paminaw ha. Naamang gugay trabaho dito sa Cebu. Unya kung mukuyog ka na ako, wa may mubantay ni mo dito. Ay kabala ka. Kaya ako makabalikon din, ba? Ay kabala ka, Inday. Kay naaraman nga mo bantay ni mo. Mauna, Inday. Panggaon man ka namo ba? Basig sa sunod buwan, mubalik ko din. Balik ba agad pa? O lagi. Basta pag binutan lang yun din, ha? Opa. Oh, naunsa man ka nga guol man kayo ng naong nimo. Uwa naman ko balikan ni Papa, Nay.
Nabisi ra tos trabaho, oy. Maong wa pa to makalugar og duaw nimo. Nay, kamo rin tayo si Tatay Celso din eh. Wa day mo yung anak. Katawan na ning bata, ada. Naami mga anak si tatay nimo. Pero to asalayo kay binyo naman sila. Oh, Wa na kay pangutana. Kay ako na say mangutana. unsa may imong pangutanan, Nay? Unsa man? Ganahan ka mo eskwela? O, Nay, gusto kong mo eskwela. Nahala sige. Pangandam kay paeskwelahon ti ka. Aron makahuman ka sa elementarya. Congrats, Inday! Salamat, Nay. Congrats, Inday. Salamat, Tay. Karon kay mag-high school ka naman. Paningkamot ka eskwela, ha? O, Nay. Kadali ras panahon, uy. Pila na lang katuig ang hatong paabuton. Mahuman ka na gid sa high school. Maugid, Nay. Maayo unta kung makaabot ko sa imong graduation, Inday. Makaabot pa ka tayo, uy. Makaabot ka ko ini nga. Luya naman ang dawas ko. Makaabot lagi ka, Tay. Mag-ampo lang ta sa Ginoo. Ay, congratulations, Inday. Nahuman ka na gid sa high school. Congrats, Inday. Salamat kayo ninyo, Tay, Nay. Kung dili patungod ninyo, niligid ko makahuman sa high school. Kaya wa naman ko balikan ni Papa. Oh, ayaw na paghilak. Ang importante nga naka-eskwela ka. Ata na, mamaulit na ta. Kay, mabugnaw tong bisayang manok nga akong giluto. Inday? Uy, naunsa man ka nga naghinuktok ka man. Naguna-una lang ko, Nay. Nga, dako na ko. Nahuman ako sa high school. Pero wag yun magpakita si Papa na ako. Naiubos kayo ko niya, Nay. Wa ka ba makasapot nga nung gibilin ka ni Papa ni mo diri namo? Tungod kay gusto siya nga makaeskwela ka. E kung dito ka pa sa iyang kamot, mahimong dili siya makapaeskwela nimo. Kay wa siya klaro nga kabinlan nimo. Kay patay na ba ang imong inahan? Nay, Maong ayaw ka silag o kahiubos sa imong amahan, day. Kay iyang gituyo nga ipasagop ka diri namo kay nakasiguro siya sa imong kaluwasan. pero gusto ko makakita ni Papa, Nay. Sige lang. Kung sakto ka na niya sa edad, pangitaao niya ang imong amahan. Oo, Nay. Inday, hapit naman ang abli sa klase. Unsa man? Mo eskwela ka o college? Nindot unta, Tay. Pero dako magagastuhan ang college, Tay. Maningkamot lang mi si tatay nimo nga makaskwela ka gyud sa college. Kung wa kay klase, tabang-tabang lang gyud sa atong tindahan, ha? Oo, Nay. Ay, kadlaw naman di ay. Magabdi na lang ko sa tindahan, Bi, kay basig na imo palit og sayo. Dong Celso, bangon, dong! Noon sa maron si nanay? Nay! Nay, usa ni tabo! Nga nalang kinakpan ka!
Si tatay ni mo, Inday. Wala nang maginawa. Mura man siya giurom. Dong, tong selso. Tay! Tay, Salso! Tay! Ganun gabihan, mabili mo, Tay! Tay! Nay, kaon na. Busog ako, Inday. Nay, ayoko pagingon ana. Basig nagtuo kang malipay ko kung dili ka mo kaon. Gimingaw lang ko ni tatay, di mo. Parihas bitaw tanay. Gimingusap ko ni tatay. Pero ang saon man nga, giuna man siya kuha sa Ginoo. Nay, ato na lang dawaton. Ngawa na gid si tatay, nay. Inday. Inday. Nay? Wa kay gibuhat diha. Wa man, nay. Nga naman ang ta. Di ay lista sa nakautang nako. Paning laragod ni kay himo ni gamito nato para pa-enroll nimo. Oh, sige, nay. Ay, salamat in taon kay nibayad gud sila. Makaespila na gid ko ini og college. Hala? Ano di ka na nagtaw sa amo, ah? Magdali ko. Ada, kasi na, Inday. Anoy, naon sa day mo, daghan makayo mo din eh. Si Linda, yung tumbalang kalit. High blood mo din eh. Ha? Pagi ako inyo! Pagi ako! Patay, Ray. Nay! Lalit na tingog, Nay! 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 Patay, Ray. Nay! Iganuhin niyo ako gibiyaan, Nay! Magunsa naman ako inigawa naman mo si Tatay Salso! Walay mo pangga na ako, Nay! Nay! Minsan ang takbo ng buhay mo. Wa ako makapadayon og eskwela sa college. Kay namatay man ang nagsagop na ako. Sa pagkakaroon, nagtrabaho ko sa usa ka tindahan aron lang mabuhi. Ug sa gihapon, nangandoy ko nga makita ang akong amahan. Kanimo Papa Eddie Haka. Kung naminaw ka man karon, ako ni pa ang imong anak nga imong gibilin sa magdiayong Celso ug Linda. Hinaot nga mahinumdum ka pa nako pa. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao kito mga ikalang kaagi ni Inday nga taga Davao City uban sa awit ngayang gipangayo. Awit nga regulahan, gulong ng palad. Ang maong kaagi gibahatan o duha sa radyo ni Ricky Persuelo garing o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kampo usab mga higala o mga suking tipaminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa usa ka awit. I-address lang nining tulamanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña, Boulevard.